ato ng atong kaugalingon sa Presidente Diyos magampot ha. Dalaygon ka Ginoo, nininta ka na sa kagabiyon, amo kang giday pasalamatan sa imong sa panagtigom nga niya kami karon nintak na sa kagabiyon o God. Salamat sa imong balang espiritu, nagauban ka namo sa hunahuna, sa kasing-kasing inong sa kalipay. Salamat Lord nga kami nagsaulog karon sa imong adlaw na tawhan sa Christmas o God. Salamat Ginoo nga ikaw nagpakatao dinhi sa kalibutan, pinaagi sa imong pagkatao Lord, imong halad ang imong kaugalingon sa kamatayon aron kami maluwas. Salamat Lord sa gift of salvation nga imong gihatag kanamo o God. O bisan pa man Lord sa among pagpadayon sa among fellowship karon nintak na sa kagabhiyon, ikaw magauban kanamo sa hunahunang kasing-kasing. Bless this food that we are about to partake o God. Salamat Lord sa mga kamot nga nag-andam niini o bisan pa man Lord sa mga kaigsuonan namo Lord nga walay pagkaon karon Ginoo, ikaw magahatag kanila Lord o kalipay Ginoo, taliwala sa kalisod o God, bisan pa man Lord ikaw magatagbo sa tanan nilang pagkinahanglan sa hunahuna, sa kasing-kasing, sa physical nga bahin, sa financial nga bahin, sa tanang aspekto sa among kinabuhi o God, ikaw maga-provide sa tanan namong pagkinahanglan. Magapadayon ang imong balang espiritu Lord, nintak na sa gabi sa pag-uban kanamo, sa kalipay o God, sa fellowship Ginoo nga among paghimon karon o ang imuhang balang ang imong ngalan Lord may mahimayan nintak na sa gabiyon. Dalaygon imong ngalan sa walay katapusan, among ibalik kanimo karang tanang dungog himaya sa ngalan ni Jesus kami tanan nagampo. Ang tanan magaingon, Amen. Amen. Oh, mga tao, Pasko, kasadya ni